Hi guys. Nag-ulan diri sa bukid guys. Pero nakapanghalay na sa nilabhan. Abi na kog mag-init nang labadagan kay gilabhan. Pero wala nag-init guys. Ito na atay daghang kayong pinya. Dala ni Rolly. Kay pinya dala ni Agaw Rolly. So ato nang panitan ang hinog na kaayo. Si Alan to nagdala siya kay dami kuno kanon dito basta udto kay init bugnaw. Dahan kay ang dala nga pinya guys. Ayan. Daw naka luto na si mother og saging. Nagdala man si nagpalit man pagsayo si Agaroli og isda. Isabaw. Isabaw din na nako guys. Kumana si Agaroli og kaon to ana naglakaw na kay nagpa-welding sa iyang sakyanan. Kani ato panitan ang pinakadako guys kay murag ma-over na siya. Santa Mercy nangayo siya kay dadon niya sa Cagayan. Naduhara pod yang ipangayo kay bugat man pod daw siya dadon. Dadon ni bugat man sad. Kanyan dala guys. Gahapon ani si Sherwin dinhi nagkuha pod. Dala pod si Sherwin dito sa ilan ni ate. Nakagabi ganina gahapon si Ala nagpag-duty, nagdala pod siya duha. Gahapon si Sherwin nagdala duha. Gabi paguli ni Agoroli nagdala naman pod siya. Taong kita permis pinya guys basta na si Agoroli din ma-assign. Dakan kay guys oh. So ato ning panitan doy butang ato sarip kay lami siya kanon basta bugnaw. Napadala nilaban guys so panagawas kay nagulan man. Kaagawroli sinina to gipahalay nya kay nabundakan sa ulan basa. Serilo na maginom siya kape taklobi nang init lang kay mabugnaw na lang. Nangilis na si mother og cortina diha guys nya ipanglabhan na po din ako. Panglabhan na po na ako ang cortina ngayang inilis. Basta ako ang manglaba, labahan ako tanan ang bulingon din ni mother karon limpyo. Kani piluuno na ni mother kang mother ni sinina ug kang pader. Piluuno na niya guys, wala pa na napilo. Ay manglarga na sad mi ugma guys, manglayas na pud mi ugma. Kana ibilin ra na mo siya. Di na mo na siya ubanon, ibilin ra na. Kadlawon pa ni ulan. Pero niundang siya kadyot. Nagpakitang init. Kaya nagkuan man. Nag-uwan man siya balik. So, di na maugatong nilabhan. Gibuad na mo paguna yan ni Agawroli sinina karon mauga. Kaya nag-ulan man. Muna karon ang ulan-ulan. Hi guys, ngayon guys, manghinlo tayo at manghugas. Maguguna tagugas sa plato guys kasi maraming hugasin. Then manghinlo din sa pag-aman. Nanglaba ko guys, nagpatuyok ko sa nilabhan. Dahil napa dito guys, wala nahalay kasi wala nahalay ka nag-ulan. Tas ang uban nahalay na pero ako nagpatuloy paghalay kay kanang nagulan siya guys na maakuan ra dagom naginit to ganina grabe ka init niya sa buntag ay sa sayo pero pagka inani na oras grabe naka dagom. Again is the light, oh my god. Marami tayong hugasin guys at grabe kagubat ang ating banggera. Wait lang, magkuha sa akong game tag. Masugod na tagugas sa plato guys. Bubbles. Wala si ladder guys. Kaya nag-bake. Bake. Iubsan na itong tubig sa sila kasi hindi mag-agas dito kasi naka-on ang
last na ipatuyok na ko guys katong mga budget na wala hapin sa mga phone. Like that. Ito ko. Last ipatuyok. Uy! Pinuan na tuonan before tayo magsasabon. Karon ni ka na sabon kita guys. Alam mo sila na dari guys na lakaw na kita dito sila. Marami ating gagawin ngayon guys. Nasimulan kami. Ba't ako ang tugtugbong basta kinan.
Yung sa kang tubig ang sinay, kaayo. Di siya kuha ng mga kanang mga like mga inani kay kanang daily ka kuha ng tubig. Ang tubig gawas ang tubig kay kasungsungan. Pangaon gid mo siya. Nanay nga agagmay, nagluy na agkakuan. Need ni mo siya og kwaon. Diba? Ganyan lang talaga buhay. Dapat nang masanay. Wala rin mangyayari. Hindi nakakas. Dapat need mo siya o. Kwaon. Gawin mo siya. Aga. Problema karong yes, di magsaka ang tubig. Abot kailan niya mong tubig ko yun, hindi magsaka. Plus, manoy na ni kasi nagtrabaho. Dalawa, nag-bake. Dalolo, kasi lolo sa ala daw. Wala pa man di pa yung bilibong. So, ano yung karong ito? Ito. As murag ugma guys, mag-apas na rin ko ni Lola sa alain. Kaya pagka alain ito, kuhaan sila guys, restricted sa Manila sa alain dato din sila. Colombia. Manila dito. Colombia sila sa Mama Rosa. Tayong magagawa hindi sasaka ang tubig dito. Ano kaya? Ano sa nabasa sa tubig? So, okay na guys, kaya nagan pa basta siya pundo dari. Okay na kaya di mo nakakilagay kaya na siya pundo. Napay pundo sa planggana, napay tab, napay tulo ka baldi, napay mga galon. Yeah. Ganyan talaga. Transparent. Agad talaga. Gawin gusto ang fleece na ko ang tampis char. Tampis mo. Dari natin itong butang mahima na guys. Para ready to arrange na po tayo. Shout out sa lahat-lahat. Kaya po na kayo. Ay. Wow. Kaduhaan na siya waswas guys sa ulat lang. Walay tubig dyan. Kaduhaan na ito siya waswas. Need siya tubig. Hindi siya gasaka ang tubig kasi kay hinay kaayo. Hinay kaayo. Walang reason na hindi siya magsaka kay grabe kahinay ang tubig. Mura siya kuhaan. Nasa nga mong tempo dari, karon update karon yung adlaw. Pero nag-arang-arang na. Kaya ganina nag-gagong kay siya guys. Diba sa baan di ko. Ako lang isang gusto kong plato sa baan di ko. Mura ko buang. Buang.
Ano yung biberon na Richmond Rice? Sibilin na ilalagay kay Mami na niya ang biberon. Ano nga biberon dito sa umpag na biberon nilalagay. Kapag ano sa Richmond na niya, wala na yung magpadalang biberon. Kaya ang biberon na ay mapulas-pulas ang bukol kaya matarong din yung pugas. Si Manu guys. Nagulan di sa inyo na eh. Nagkaligo ka lang bibilisan na. Wala, nagwan lang. Ay, sawit na rin. Look. Hi guys, magkakaduhang masos na ta guys. Oh, dahil yung cellphone! Mana guys?
Ano gipang ang kasun mo dani? Guys, maguna na si Manoy og kaon guys kay magbalik pa na siya og trabaho yang sulan. Kayotis. Sayote with kwitchaw yung sudan guys dayon. Isda dayon kana sabaw na sa manok wa nay unod bayloy kana dayon sayote with egg but nga toyo dan may garlic so naguna na siya pagkaon guys kaya balik pa na siya sa trabaho. Sobra na ganina sa pamahaw guys. Kani kan kay sudan una siya.
Ususan na to ni Kuan guys, kanang hapin sa form dayon na humana ang punda. Ang punda. Ba, sakit ka kay kunay. Dali na ko nagwasos kay guys kay gamay raman kayo kanira man ang punda din mga big kaning kuan sa Epson. Kapin di na isa ka sa lima sa mo ron. Giluan ko ni guys before ko na nagbutang ko kanina basi na natin mag imulya nga ang ko dari. Ako ni gisabulaan guys before ko nagbutang ko kanina dan. Ito tayo. Hapder na si Alan guys basta Sabado. Wow, lamig yung sudan. Ano sudan din? O pa daw siya nang yugto din. Hira siya mangyugto guys. Ayun naman, Chicken na. Yang panyugto. Bakbor. Bapor. Porpor. Lamig yung sudan bay. Sabi niyo guys, dali na kayo maglaba guys kay washing. Mag-agi pa ka og kahago para makawashing ka. Mag-inupang ako sa puto ng tubig para makawashing ka. Dili na washing ka guys sa dili. Sound, mag-ako pa ko ulit. Balde pa naman sa washing. Nakita siya guys. Di pa mangulan na puti. Summer ako ito guys. Libot nila? Nagkaibot mo to. Ha? Kunya na ito yung nakapos. Pati, yung mga ang di pang sunrukan siya guys, may ipalaki guys. Mga kortina din siya guys. Kortina o puti. Lalo lang kortina dahil yung mga kortina. Naligta rin siya o ganina guys. Una ang nakuha ng mga kortina. Lista nila nakapulot yung kortina. Wala pa na siya nahuman na light guys. Kaya ang timpo na mo, pagkabuang-buang di. Buwan. Pag-init ang ulan. Mana? Abi na yung chula kayo mag-washing guys. At mag-akot sa tubig dito. Kadong pa doon sa baso. Yung baon ni Alan guys. Puno kayo. Hindi siya nagkaon dito. So, di na siya nagkaon. May saging. Wala kang di saging. Hello.